everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Nilipong yun ko. Mahuwasan tingali ko, inighomol sa daga. Parehas sa Chris. Kuhaan tuwali ang imong gitapis, oy, naunsa mo ka. Ako! Kuhaan na. Imo gilab din to, Alia. Uy. Chris, nagtibak lang ka? Imo na? Andi, oy. Imo sabi. Ay, imo mo nang giguang tuwali, oy! Andi part? Volkswagen! Hanggaw? Buram to mga hanggawan ni Sanam Tang Tane. Let's enjoy, oy. Let's morning the night. May pa, nagsakto kita. Tagay pa. Mulang! Tagay pa! Tagay! Ala, himan ni partoy mo. Ipisi mo na mong baso, par. Of course, ipisan, kipsum ko. Okay ka na. Okay. Cheers! Cheers! Ping! Part, sana ka oras na kalabay, Part. Huwag yung manaw, sir. Sisi, Part. Masag atong sakpon, ha? Mahog pala na. Lain sige atong sakpon, di ba? Ay, ato lang pabuton. Pabuton. Kaya mahog niya ta. Para katugon na ko na. Simple. Para bawa ng duka ni mo. Lighter. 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 Ay, pampawas duka. Tuod, no? Simple. Pagkadali ni mong na-amnesia. Di ang lighter. Pagawas na yun. Ay, pabot lang. Ay, relax. Okay. Mau ni pasikas mata. Patik! Unsa man, ha? Tusik pa ka? Ano? Ano si bagto o mo? Ay, hukdong naman ka. Baso, asa. Ay, baso. May problema. Happy tayo good mauro. Habi na horot ang bino. Kay. Was tagbir? Kaya pa ni mo? Kaya mo pa. Ay, tonta. Iyo nga tunta. Tonto, kay laki ko kasabot ka. Tonto ka? Oo. Ay, huwag tagag tonto. Ay, kay babae ko. Tonta. Nakadungog ka. Tonta. Pagka-smoke na to, ani. Tiwasan ning bino. Kuha ang granding RH. Para was-was, ge. Okay. Tiwasan una nato ning bino. Saan na to pagtiwasan na? Sige kang tagay way istorya. Dali Gibali man dyan ni mo eh. Okay. Hipis ko. Murag, last shot na ning bino na. Okay. Ang tagsa takasyat, nayon magbir na ta. Patik. Why cry, ha? Why hilakay. Dalipay, ape. Huwag ka na. Maray gusto ko mabati ni mo. Nilita mag-inilekta. Di ta mag-cry. Maglipay ta happy. Patik. Enjoy ta. Deal. O dear, mag-enjoy ta. Huwag sila kakaroon Miss Babes o Franco. Oh, basin huwag nag-enjoy sa to sila. Ja,
Ay, siguro. Nga, aning tungura, tuwa na sila sa ikapitong langit. Sakto yun. Aya kita, wapatak katikang sa primerong langit. Hindi mo tikang taron. Okay ka? Okay, kayo. Human na to og yaro kaning bino. Tugsaw tas dagat. Okay? Okay kayo. Mutawang ta sa dagat, no? Huglomsan na to nga itong kapagkiyasan. Ang atong kapakyasan may atong lumsan di ay. Yes, par. Kapagkiyasan sa akong gugma. Ito ka, Franco. Og ang akong kapakyasan ngadto kang Miss Babes. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description. Higo na ta, ha? Sunod na ako. Sige. Susunod na ako. Dayon, why? Unsa ka di ay? Dive man ka. Dive ka. Buwang maning basa. Ay nga, akong isupay. Bong maning baso ko. Sa bangon di ay. Abi palang hubog ka. Bangon. Bong mabas. Sa mo ka, part. Bangon niya. Labi man kag-inom ko na. Hapla ka noon. Hapla pa. Agay. Kita. Opan, nahapla man sad ka. Buwang ang giblakingan. Kus bato pa raw. Unsa? Te! Kita eh. Uy, nagtapas ang imong ba? Parehas bitaw ta. Naibasa di mong babao. Naklaro pag yun ang atong dagway. Tungod sa hayag sa buwan. Oh. Ay, antak na. Sa'yo na sa kadlawon. Ay, okay kaayo. Mauning giingon. Na na-fulfill na to ang morning, the night. Correct, part. Yes na yes, part. Pero... Hoy! Hoy, ganun ilang ka. Dili ko lang kapag nga ng akong kaugalingon. Ay! Ba ay, gila ka ni Mas Franco? Ay! Patandi, sorry. Ay! Ilom ay? Ano ko tao mo hila ka? Tonto. Doon talagi. Dili ko tonto kay babay ko. Diyan ka. Sound ako sa dagat. Kapoy. Mayuta ka. May musunod ko atong buyak ka. Kaiwan man ko. Mag-CR sa ako. Uy, alas 3:30 naman diskadlawan. Hinig man ako dire. Gawson ako si Franco. Si Chris. Asa naman si Chris? Wala man ako ikita. Ubog na raw kaya to. Chris! Chris! Asa ka? Chris! Ay, diyan ako dito sa cottage. Balik na dito, ay! So, ano this is sa cottage eh? Susihon ako si Franco. Sa gawas ng kwarto na ako. Oh. Uy, hala.
Si Franco maning nakubo diri ato bangan sa pultahan. Unsa man hitabuan ni niya? Franco? Franco? Franco! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.